Ang Ginoo manaak kaninyo. Manaak usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikaunong kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay ang Ginoo naguban og nagpadalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki og nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David og mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya moanak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Og mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, gihisgutan ang the fall or ang pagkahulog sa kaputli sa unang tao or mga tao nga gibuhat sa Ginoo, nahulog sila ngadto sa kahugawan sa sala tungod sa lansis sa bitin. Kinsa man tong bitin? Kaila mo ato? Gisingan ato niya? Kinsay nga bitin? Ang yawa, si Satanas. Ang limpyo nga tao nga gihimos Ginoo, gihugaw-hugawan sa yawa, pinaagig sala. Nya unsa man ang salaa, gitawag na natog original sin. O gikan diha, mibaha ng salaa hangtod sa katapusas kalibutan ang tanang tao mataptan gyud ana. Tingali matud pas atong ikaduhang pagbasa, kitang tanan nga gihimos Ginoo diha naman tadaan sa iyang hunahuna. Hasta ang umaabot na katawhan nga himuon sa Ginoo naa na nas hunahuna sa Ginoo. Mao bitang sala ginang maggamit anang pills kanang contraceptives, labi na ginang abortion ngano man
kay kanang miturok nga bata diha sa taguangkan sa inahan naa na sa huna-huna sa Ginoo. Sa ato pa intentional. Sige, lingay mong tupad. Ingna wa pa ka matao gihuna-huna na kas Ginoo. Giing na wa pa ka matao gihuna-huna na kas Ginoo. Pero ang huna-huna sa Ginoo usahay supakon sa tao ngano man tintalon man ta siyawa. Mao na ang yawa mo ingon dayon sa magtiayon, tulo na nakabuk inyong anak, hunong na, palaygit na. O wa na inyo na nang huna-huna. Nya kun pun-an day nas Ginoo og laing tulo, imong supakon nga naa man toy plano ang Ginoo ato, intentional man na. Di ba? Mao na pagbantay. Si Maria gibutang na sa daan sa planos Ginoo. Ningon ang Ginoo, hugaw naman ang tanang tao, maghimo na sad kog bag-ong tao na kanang limpyo inigsugod, pamasin nga ma-reverse ang maong fall kadtong maong pagkahulog sa sala. Maghimo kog tao nga hopefully dili unta mahulog sa sala. Hope lang to. Kaya nga naman ang plano sa Ginoo kinahanglan man uyunan sa tao. Without God dili ta maluwas, pero without our cooperation masayang sad ang kaluwasan. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna ni tabang bakas pagluwas sa imong kaugalingon. Ingna ni tabang ka. Kay usahay ra ba mo ingon ra ba dayon ta? Ada ang Ginoo na lang gyud mahibaw pader. Pagbuot lang gyud Ginoo. Unsa ka imong paminaw, malangit ka ay pagbuot lang gyud nas Ginoo pader. Dili oy, kinahanglang magbuot sad ta nga maluwas, mukuyog ta sa plano sa kaluwasan. Muna si Eva og si Adan wa mukuyog, na failure sila sa pagkuyog sa kaluwasan. Partnership man gud ni ang kaluwasan, Ginoo ug tao. Dili pwede Ginoo lang. Matud pa ni San Agustin man siguro to, bugo-bugo sa kuaning mga kuang-kuan. Ingon si San Agustin mantingal ito, ang Ginoo nga naghimo kanato nga walay pagpananghid kanato, dili muluwas nato sa way pag-uyon nato. The God who created us without us will not save us without us. Nisamot na Ginoo na mo kasabot. Hiling ay man to pa din kasabot ka ato, binisaya man to in English. Wa gyud kasabot. Ang Ginoo nga naghimo nato nga wa mananghid nato, dili sad muluwas nato nga way pag-uyon nato. Di mamugos ba ang Ginoo? Di niya ipamugos ang iyang kaluwasan. Muna si Maria himo sa Ginoo nga putli, nga wa mahibaw si Maria nga putli di ay siya pagsinugdanan. Pero nagngandoy ang Ginoo nga one moment in the life of Mary muuyon siya sa kaluwasan. Ug mao na ni ang atong ebanghelyo. Giingna na siya sa Ginoo, magmabdos ka og Ginoo nga mao ang manluluwas. Mioyon bas Maria? Wa. Mayuhan ninyo. Unyag ingnon karos Ginoo, magmabdos ka. Nya ikadusi na magmabdos ka. Kay mao ni ang makaluwas. Mooyon ka dili. Ayaw na tudlo ang way bana. Nganong inyo man ang tudloon nga nagsige man lagi, dugay na kong niuyon, dugay na kong niuyon. Wa gyoy ni uyon ako. Ay sagdain na lang sa nang wa pilias Ginoo nga maminyo
Ayaw na lang sad mo pamugos. Kay kamo ra ba sad no, mamugos sa iyong maminyo. Oh, gipili mo sa Ginoo nga dili mo manganak, kay wa mo ibana, mamugos gyud nga manganak. Ang to na lang noon, makaapil na lang ni usa. Unsay imong gikinahanglan day? Anak ra gyud father. Oh, available ko. Oh, ayaw pamugos kay plano nas Ginoo, ano mamugos man ka. Pero og naa say plano ang Ginoo nimo, ayaw sad supaka og paanakon gyud kas Ginoo, ayaw sad pagsupak. Mao na si Maria, igo ra siyang niingon, unsaon man pagkahimo ani nga wa man ko hilabtig laki. Virgin man ko. Ingon ng Ginoo, don't worry, ako na'y mag-igo ana. Ang Espiritu Santo mo ay mo pamabdos nimo. Nganli naghisos ha, kay manluluwas na, balaan na. Ingon des Maria, mahitabo unta kanako, be it done to me according to your word. Kanindot unta kitang tanan mo, ingon mahitabo unta kanako ang imong pulong. No? Inig-ingos Ginoo, palit og slat. Mahitabo unta kanako ang imong pulong. Palit dayon kag slat. Di ba? Ana ra man gud na. Pero mayon ka, ayaw sa Lord kay ako maning ipalit og kuan, ako maning igasto kuan, ako pa man iparenovate among balay, papintalan pa man akong usab akong sakyanan, ako magpalit pa man kog bag-ong sakyanan. Ayaw lang sa Lord. Mingon ding Ginoo, mabangga ka. Bago kay kag sakyanan pero nabangga ka. Ay Ginoo, luwas atong Ginoo. Taw luwas og ni palit pa kag slat, wa ta kakapalit anang motor nimo karon. Nya kay wa man ka kapalit og motor, di ta ka mabangga. Di ba? Ingon father ba, mamugos na gid sa iyang slat. Iya na gitang banggaon. Di wasa ta kay bao. Sige kag paayos imong balay, sige kag panindot sa imong kural sa imong balay, di gyud ka mo palit og slat, di gani ka mo tabang sa imong silingan nga porting lisura nga mao man ay sugo sa Ginoo nato, generic man nga sugo. Love your neighbor as yourself. Paglinog, hugno inyong balay, porting lataan nimo. May patong inyong silingan nga tarpulin ra mo igi kanang giatop pagkahugno agiwakli lang sa ang imo siminto man no niya 2-story pa gyud pagkahugno apis sato imong silingan banday-banday lag kawayan pagkahugno agiwakli lang nigawa uy sa maron uy akong silingan nahugno na sus patay kaniya. Importante mura naman nagsige na tagpanonglo ani ay pero mura biasag tinuod muna kaning namalit na tog slat siguro na gining dili mapobre mahimo na gini silang mga abunda nga mga tao no. Salamat kayo ang atong SBF DAG ang atong halin niabot nag 2,293 pero naapay 57,707 ka slots nga available, tag 500 rani per slot para nis atong kumbinto. Nya ang ato sang sitio para atong ipaayos mga balay nga mga gubaon kadtong 140 nya sige naman tarog evaluate napagidaghang nang apply mahapit na sad mo abot og 100. Nambot hindi na nato tingin makaya pero sige lang ato lang ganang dawat-dawaton niabot na sang atong halin sa sitio og 54,270 9,730 na lang yun ang nahibilin. Yes, pakpak kotob ra ni karong December 25 pero nagtuo ko din na ni kaabot og December 25. Sus na pagini-text na ko padir ayaw na lang ko naghununga ang imong sitio aron maayo na tanang balay. Gisayunan lang sa ni siya pero may magbuot mo angongon ko ni. Ay ayuhan na sana ninyong balay yung silingan magsalig raman sad mo nako sige baligyag sitio nga perti na ra ba taong lataa aning akong naong aning slat. Pero proud baya ko
proud ko nga ginganlan ako rog Father Slat. Di ba? Og baon ni pagbuot sa Ginoo, matuman din ay kanako sumala pagbuot. Sagdi lang, nganli lang kunyog Father Slat, daghan man sad nga mga tao nga nalipay. Di ba? Bahala nag ako maoy mabati basta malipay ang mga bati. Di ba? Bahala nag ako mo'y mahugno basta matukod ang mga balay nga nangagusbat. Di ba? Nya ang ato sang kuan is ang atong DSAP katong tag 500,000 na apay available nga 23 ka slots. Pero ang atong investment nga na-remit na out of 147 niabot nag 135 ka slots, 12 slots pa ang wapa marimit nga gi-pledge nato. Ako ning gihisgutan tungod kay pulos gyud ni maghatag og kaayuhan sa atong simbahan. Nakaron unsa may nahitabo sa dihang si Maria limpyo sa sinugdanan. Si Maria mipabaha og kalimpyo ngadto sa kalibutan. Gitawag nato kini og kaluwasan. Kinsa man ang mitubod gikan ni Maria aron mahimong kaluwasan, si Jesus. Si Jesus mao ang buhing tubig nga naglimpyo sa atong kinabuhi. Giunsa man ni Jesus pagpadayon nga ang kalimpyo mubaha sa atong kinabuhi, pinaagi sa tubag katikista. Sus, Ginoo ko mama. Unsa may inyong gitudlo sa eskwela? Ang kalimpyo nga nagsugod ni Maria nga mi reverse sa sala, mibaha pinaagi ni Jesus tungod ni anang 7 sacraments. Ang sakramento maoy naglimpyo nato ug maura gyud makalimpyo nato gikan sa sala. Human natog dawat sa sakramento, suportahan sad na sa mga sacramentals. Mo nang dili pwedeng magsige tag gamit og sacramentals nga wa kay sakramento. Kay ang sacramentals dili makapapas sa sala, ang sakramento ra gyud. Mo nang dunay moingon ako dinhi, Father, pwede imo ming blessingan kay nagpa-civil married man mi. Later na lang mi mag-church. Kinaana ba? Mag-church. Nako dili ko mo blessing ninyo kay kining inyong kasal sa huwis o kining akong blessing ninyo dili ni makawagtang sa sala nga adultery nga mitapot ninyo karon tungod aning inyong pag-sex bisag way sakramento. Pagpakasal mo aron mapapas ang sala sa adultery, mo ipikto na ang blessing. Kining atong simbahan, limpyo, hugaw. Kinsay nang labay na. Limpyo ni. Pero ugwap ani ginindot pag-install ang atong mga tiles, ang atong granite, ugwap ana ginindot paghimo ka ng mga bangko, unsa may atong limpyuhan. Di ba? So ang pagtaod aning tiles o kanang mga bangko mo na equivalent sa sakrament. Ang kanang paglimpyo nato matag adlaw mauna ang sakramental. Pero kung kanang atong bangko diha gansal-gansalon kay na wa na tarong pintal bisag unsaon nimog trapo hugaw lang gyapon nagnaong. Kung kining atong mga granite nangasamad ni sa grinder bisag unsaon pa natog map pabilin gid na siyang bati tan-awon. Di ba? Mao na pakasal usa una pa-blessing. Nasa'y magdagbata din Pader, blessing akong bata. Nga naman, amo ning ibiyahe. Pila naman na kabuhan? 3 kabuhan. Yan. Nabunyagan na wap Pader. Kay naghuwat pamis akong bana nga muuli to amas abroad. Nako pabunyagin na dili ko na blessingan. Kay ang gikinahanglan anang bataa
ang pagpapas sa sala nga panulundon, ang akong blessing dili ni makawagtang sa iyang original sin. Ang bunyag mo'y makapawagtang. Kung mabangga mo ron dito sa unahan, mamatay ng imong bata, tulubago na nimo, nganong wa na nimo palimpyuhi. Muna sa atong simbahan, balaod sa simbahan, ang bata bunyagan gyudayon as soon as possible after birth, aron mapapas dayon ang sala nga panulundon nga maoy nagtapot didto ni Adan ug ni Eva, nga gi-reverse na ni Mother Mary. Ayaw dugay-dugaya ang imong anak nga mag-antos anang original sin. Tagaig sakramento. Na si daghang magpa-blessing sa balay, daghan kaayong mga kaninyang among altar, Father, blessingi kani among rebolto, kaning among crucifix, blessingi sa ni Father, sacramentals. Pero akong nahibawan, nag-live-in di ay, nagpuyo-puyo ra di ay, wa di ay kasal. Oy, gapakauwaw lamos Ginoo. Makawagtang nas inyong sala kanang naadihang mga sacramentals nga atong blessingan, dili ang kasal ninyo. Diha pagi akong giblisingan nga pag ingon ako imo ning balay day kay two story perting dakua unya na pag duha ka buok SUV nga nagparking nya tan-aw nako siyang naong di man kay siya dato og naong hasta sa tong iyang kuan ako imo ning balay ni to ang luha mabdos man siya to ang luha siya kabit ra ko pader nako ha unya siya gihimuan kog balay sa akong kanirong kabit kay uno mamikabuok iyang kabit nya wa man siya anak sa iyang asawa nya kanang nangita siya og anak nga lalaki katong lima niyang kabit nanganak naman to mga babae man unya ako Father kay laki maning ako mo nang iya kong gipalit himuan aning nindot nga kaning balay aw gipalitan siya ba dito sa subdivision nindot nga unit akong giblisingan ako day kaluoy nimo isa Pader hapit mi way ikapalit og kutsara labaw na gyud sa kutsaraon hapit mi perti ginamong pobrihan na ako ni mga ginikanan karon Pader hayahay nami na napay balay napay sakyanan sakto pas kaon musabot ra gyung Ginoo nako Father nako ikaw ra gyud wa kasabot sa Ginoo ang Ginoo mo sabot gina nimo ikaw ra gyud wa kasabot nga mas ngilngig ang epekto sa sala magunsa magnindot ang imong gikaon pero ang imong kalag giuhaw sa Ginoo nga imong Dios magunsa maglig-on ang imong lawas tungod anang imong mga gikaon ug kanindot sa imong gisakyan apan ang imong kalag nagkapakapa sa lapok sa sala nagiyatak-yatakan sa mga tiil ni Satanas nindog na ta.